Sa mga subject imong nabagsakan? Answer ka ng values of education. Unsa? Values? Siguro wa kay batasan. Kaman wa ka ka mag-eskwela, wa kay achievements. Mudaghan ra na ako ang parentipon, sir. Basta mo successful na ko sa akong kinabuhi. Sir! Hey! Nganong mga play magagtrabaho? Sir, nasuko ka? Wala, standard ra ni. Nakakita man gud ko sa post, sir, nga nangita mong trabahante. Sakto kay imong kumpanya bakante. Mangutana pa ko about sa imong sarili ay sa pangutanag trabaho. Unsay mga pangutanan nimo, sir? Pila imong edad? 21, sir, ug isa ka adlaw ug tunga. Unsay nahuman nimo? College graduate ko, sir, pero sa karon nibalik og senior high. Naman gud ko back subject, sir, pero college graduate nako. Kasi, sir, magpa-interview ko, sir, kaya nangita mo daw mong trabahante, sir. Ay, pagulat ba kay napay nagkuano pagpila dito sa ka? Sir, pwede ako sa'yo na, ha? Pagulat ba? Ladies first. Ha? Babae, mampad ko. Gusto ka trabaho, dili? Gusto. Pagulat. Hawa dia. Yara ka. Unsa man, sir, padayon ta, sir? Natingala lang ko ba nganong nakay back subject? Isa ra noon, sir. Unsa mga subject imong nabagsakan? Answer ka ng values of education. Unsa? Values? Siguro wa kay batasan. Di ko, sir, oy, grabe sad. Address niyo be? Kilometer 1000, Barangay 101. Okay. Pila ka ba imong papa? Sir naman, isa ra gyud. Sa mga interview, ay, maram nagaway klaro. Mama nimo pila? Isa ra pud, sir, oy, naon sa day ka, sir? Okay. Nakay parente wala. Wala, sir. Ha? Siya parinti? Ano ba man kay parente? Imposible. Wala pa man gud ko man nag-eskwela, sir. Wala pa pud ko'y achievements. Ano man wa ka ka mag-eskwela, wa kay achievements? Mudaghan ra na ako ang parentipon, sir. Basta mo successful na ko sa akong kinabuhi. Tama ka. Mao na ganahan ako sa akong trabahante. Kay kung makahuman ka pohon og eskwela, asa ra ng mga igagaw bisag di nimo igagaw mingon na nimog. Uygaw! Tama, bitaw no? Nang kamot sa eskwela para mudaghan akong parinti. Unsa pay pangutana, sir? 5 years from now, unsa na may tabos imong kinabuhi? Sir, wa pa ko kabalo kay di man ko managnaay. Pilosopo ba nimong bayhana ka? Okay, proceed. Tell me about your life. Kuan, sir, kanang tapulan, nya dugay mo bangon, dakog kaon, nya especially, sir, damak. Sa? Awa dia be. Diri ikaw dai. Pagka unsay kuan nimo mo wag trabaho nga damak tapulan, dakog kaon. Next. Awa. Dali. Pangalan? Grace, sir. Apelido. Grace, sir, gani. Sir, gani. Apelido ba? Sir, gani. Grace, sir. Sir, willing ko mo trabaho, sir. Di ba nangita kang trabante? Bawa kay batasan. Ganun dasmagan man nimong labisa. Sir, na-slide ko gamay, nalapas ko gamay, sir. Unsa to yan nimo? Apply kay kong trabaho, sir, no? Willing ko mo trabaho, sir. Apply trabaho, mga apply palangay ka, pangita na kagwa kay batasan. Sir, manasa ako, sir. Unsa ni, sir? Ay gilabti na kay kwan na sa kung kwan. Diya ka paghulat diya, mga apply magkakatrabaho, tindog diya, kay napako gi-entertain dire. Sir, ako pa ba? Sige, unsa imong talent? Kaya na ko, sir, mabuhi nga wala ka. Ay unsa nga talent ng anong apil man ko? Dito, sir, ay. Excited na ko mo trabaho ba? Ako sa trabaho ni. Pag matagnanin mo akong favorite color, dawat ka largo. Kung tag-anon, sir, kabalo ko. Unsa man? Kaya na ko koloran imong kinabuhi. Ay naunsa color ba? Blue, sir. Tama ka. Dawat na ka trabaho. Sir, willing ko mo trabaho, sir. Nangita mo trabante, sir? Bawa kay batasan. Ato na is balay ugma, magsugod na kasi mong trabaho. Ang trabaho nimo mag-ihap kag kwarta, okay? Sir, kami, sir. Puyo mo cut off na.